ni. Nalansang ni. Kita sa pao. Ini nasa ko. Ini pun ano, makalangsa? Inayaw sana ilang sanjine. Ay sapaw ng babaong may sapaw mo diya. Mag-iso na kung kanang langsang ang kahoy. Ano? Ang sa ubos. Oh, Ha? Akong gipabutangan nag-temporary nga atok mga daan lang na sino akong gibutang sa akong abuhan. Okay, sige nag-uwan niya mabasa ang atong abuhan. Tinangtang na sin usa nga akong gitaod ani kay gitapak-tapak total abuhan ra man ni siya magka hugaw ra man gihapon. Hugaw ang atong kuan kay daan man. Taya-taya pero magamit pa man siya. Kani kwaon pa na ito. Nakabuhan. Kaya sige guwan mabasa niya ba. Guys, sakto kayo atong pagtaod sa scene sa atong abuhan kay na nikusog na pud ang uwan. Mao ni ang scene nga ako among gipanday ganiha gitabangan sa akong bana. Kaming duha ang nagpanday ani. Ang gitaod ra namo nga scene kay daan kay abuhan ra man ni siya. Kaya nga akong gitaod ani dinhi kay trapal ra man to temporary. Nya moagas naman ang tubig. Ano ni siya guys, dili na mabasa ang atong abuhan o maglungag ta. Kusog kay uwan guys, sige lang uwan-uwan diri. Pundo tag tubig parang natay ikapla sa CR. Save ta sa kanang tubig ron kay manawd tag uwan. Nakatabang ang scene nga daan guys sa atong abuhan. Dili na ta mag lisod og lungag diri. Ani akong kahoy sa ilaw. Dili na taon siya mapiksan og uwan. Maghaling ta dinhi kay maglungag ta para paniod to. Isang mag-uwan, kalungag na ta kay dili naman ta mabasa. Dili na sad mabasa ang kahoy. Atong butin kay makapahuway-pahuway na ang atong butin. Di na kay ta makagasto og maayo og gamit anang butin. Kay sintag gasto, magsintag palit. Ari ta sa abuhan kay haron makasave ta. Karon kay maghaling ko kay maglungag ko para paniod to. Taman. Oh, ligo ka? Guys, si Angelo ni hangyo maligo. Lakaw ligo. Na panabon din ha. Oh, dili magdagan-dagan dito sa layo ha. Araras dool ha. Oh. Oh, hubuon ang sinina. Oh. Ligo ka? Wala ka ligo. Lakaw. Oh. Tangtang ang relo. Dili ka kay tangtang. Ay. Ana tangtang nga inday. Ana adit ko inday. Tangtang nga day. Ligo daw siya uwan ay kay na. Kusog mang uwan. Ligo kay para mahuman katuang ana sakto sad mukaon. Maniod to ta dayon ikahuman. Maghaling sa ko diri. Ako sa nintiwas ni maghaling. Dali ra man siga kay di man basta atong kahoy kay na safety naman. Ari sa ta ko to baha kay mag tiwas ko galing di ko ka tarong og sa cellphone.